nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga day sa tanan, ani ana usab ang atong programa nga maghatag kaninyo og dugang impormasyon bahin sa maayong panawas dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging para sa EXL Health Trivia. Atong paghahisgutan ang bahin sa sabila o aloe vera. Usa ka dugaunon ka ini nga tanom nga dugay nang ginagamit sa mga tao sa pagpanambal o paghimo og mga kolorete o pampagwafa. I'm sure daghan na kaila ani nga tanom. Ang sabila dunay lain-laing klase sa vitamins, enzymes, minerals, sugar ug saponin, salicylic acids ug amino acids. Duna usab kini aloin, barbaloin ug lakip na cinnamic acid ug mga gagmayng volatile oil. Ang dahon sa sabila pwede usab nga ginagamit kini sa lain-laing paagi sa pagtambal. Pwedeng kuhaan og tuga ug unod aron nga ipahid sa parte sa lawas nga apektado. Pwede usab kining dukdukon ug ipanghampol sa pipila ka kondisyon. Epektibo usab ang pag-inom sa tubig nga gipabukal sa dahon sa aloe vera o sabila. Ang mga sakit o kondisyon nga pwedeng maalibyuhan sa sabila mao ang kaspa, pagpanlaga sa buhok, pamamanas, pagsigig bawas, paso, samad, sore eyes, psoriasis ug kining tagulabay. O, unsa man ni siya, no? Bago sa to ang word. O, usa sa to ang sayron dinhi nga sakit, mauning tagulabay. So, atangi sa ato ang pagbalik. EXL Makabuhay Plus for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay isa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gid siya nga ang EXL Makabuhay grabe gid siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenio. 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga na benepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo kada 5:30 kang dokbray. Nag-inom ko, so karon okay lang akong pamati. Paminsargaan na pagmata. Okay na jud siya kada unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga kulang man akong tulog. O nya murag duka pero paminte nya. Ang isa pod nako kanang akong pagbawas. O isa pod na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag 4 ka adlaw. So pag inom na ako ana, murag naa jud siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin na te sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience po day ang imuhang anak niini sa kaayuhan o ka-epektibo sa to ang EXL Makabuhay. Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak ga sigig hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw iihi. Kuha nato sa kumbana kay wala pa man may idea sir. O inko nga kuanan sa siguro pa imno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata. Gabi na sir. Sa buntag abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag nako sa kumbana naghilak kay ngano man kabi nga sakit ihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa ka EXL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Di unsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata? Ininit nga tubig sir, 1/4 sa glass and then tunga sa kapsul. Then gimix na ako to siya so init-init pa. 2 ka kutsara kung gipatake dayon siya. 1 ka baso nga tubig. After ato sir nakaihi ang bata daghan kay tin-aw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te pila ka minuto ni epekto ang EXL Makabuhay sa imong anak? Pero ingno nato sir nga 5 minutes or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa kitong ngalan sa imong anak ma'am? Cloudstar. Sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL Makabuhay Plus. I-try ninyo. Kami karon Makabuhay family na okay na experience sa gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga. Nang i-take pod ni nang kay natoy one time nanawag siya init yang lawas. 2 ka adlaw siya absent. Kami ana igsuon
suod man me. Siya ko nang, kumusta man ka? Wala lagi katubag sa kung tawag siya. Kapoy kulin ka ng lain kong lawas ko. Take Makabuhay Plus. Palit ana ng duha ka buok. So palit siya sir, duha iyang gipalit. So to pagkagabi sir iyang gitake. Pagkabuntag naka-duty jud siya, gaan iyang lawas. After pila ka minuto pag inom niya ato sir, nagbawas siya. Tingdaghan na nga murag toxic niya. Sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya. Take lang ka og daghang tubig. Daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus. I-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon. Mabilib ninyo okay ni nga produkto. Makabuhay! EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Well, balik ta sa to ang panag-uban, pahinumdum lang. Kining atong programa hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga gama gikan sa mga nagkarain-laing herbal ingredients nga makahatag og kayuhan para sa tuang panlawas. Sige padayon ta sa paghisgot bahin sa kondisyon nga tagulabay. Ang tagulabay usa ka reaksyon sa panit ng skin di ay ni sa skin nga resulta sa kining pula o puti nga pantal. Ang mga pantal nga dala sa tagulabay lain-lain ang gidakon og kulor. Mga matutag ka ng mga burot-burot. Mawala ra pud ni samtang gadugay. Pero problems kay skin sa tuang skin no. Ang reaksyon ini kung maigo ka sa tagulabay, ang mga pantal mo abot hangtod, kadugay, 6 weeks o sobra pa, unya pwedeng mo balik pag yun ni, human ang pila ka bulan o tuig, balik-balik. Dili man kini makamatay, apan mamahimong hinungdan nga dili komportable, ang maigo ni ini o mubatig sobrang katul nga pwedeng mamahimong sagabal sa hinanok nga pagkatulog. Sagad ang hinungdan sa tagulabay sa usa ka pasyente, lisod masayran. Sa pipila ka kaso, ang tagulabay mamahimong gumikan sa usa ka gibati pa nga sakit sa kining thyroid o lupus. Ang tagulabay sagad motubo sa tutunlan, aping, lips, kamot ug bisan sa kinataw. Mo grabe ang mga sintomas na ini sama sa pagpangatol kung pagbuladhag init hastang katula, singuton ka sa pag-ehersisyo o kung stress. Ang pagpangatol gumikan sa tagulabay mamahimong mawala pinaagi sa antihistamine apan mamahimong maalibyuhan usab kini pinaagi sa halamang gamot nga naara sa tong palibot, aloe vera o sabila. Tungod kay aduna kini sangkap batok sa pagpanghuhubag og mikrobyo nga magatabang aron mahupay ang kakatol o pagpamula. Kung inom mo ng tubig nga gigamit sa pagbabukal sa dahon sa sabila, makatabang kini aron nga mapalig-on ang immune system nga makakuha kini sa paghubag nga gumikan sa toxins. Gawas pa gyud niini para kumpleto o protektado ka gikan sa unsa-unsa man nga mga sakit, himsog ka pa, abtik ug dili daling maluya. Tumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement adlaw-adlaw kay duna kini anti-inflammatory, antibiotic properties ug makapahimsog sa tuang kalawasan. Para sa inyo mga pangutana ug dugang impormasyon bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, dito tawag sa 0917-728-1434 ug ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Well, una ta magbulag-bulag, usa ka bulawanong pulong atong hinumduman. Kinutlo kini gikan sa ikaduhang sulat ni Pablo nga apostol ngadto sa mga taga-Korinto, kapitulo 13, bersikulo 11. Sa katapusan, mga igsuon, pag-ayo-ayo, pagmahingpit, pagmadasigon, paghiusa sa huna-huna, pagpuyo sa kalinaw, ug ang Dios sa gugma ug kalinaw maguban kaninyo. Remember, dili kompleto ang atuang adlaw ug atuang kinabuhi kun wala ang Dios sa atuang kasing-kasing. Kini si Ate Ging moingon kaninyo, daghang salamat sa inyong kanunay pagsunod dinhi sa atong programa nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434 sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Your friendly neighborhood station.
natin. Marami